Hi guys! Nakoy balita ninyo guys ba? Karong adlaw kay nang hire ko og dishwasher. Why? Naraay. Ako ra diha, baby. Okay. Be, ako ra diha. Ni agas na gitawon guys, makapanghugas na may sa amo ang plato. Daghan kayo puno kayo mo ang hugasan dire. Pero hinay pa kaayo ang agas. Ako'y panghugas baby. Kay basig kuan kanang di matarong bagpanghugas. Ako bitaw panghugas. Masama ka. Take over guys. Hugas ta ani guys. Labong ni agas na guys. Hugas na takay. Ni agas naman guys. Pilit siya lang yung tigil. Pilit na pula. Di pa kaayo kusog ang agas guys. Pero arang-arang na lang ni guys. Kay may agas na good in town. Namon lang ni natog sabon guys, tagsaon na lang ni nato og sabon niya. Namon na lang natog waswas. Maghimo taon niya og squash okoy guys. Ato ang isudan og panihapon. Kani natong hugasan guys kay kuan ni siya balig ano kay kakananan ba tulo duha pamahaw upan ni udto ni guys nga hugasan hala kung ako nagamit nga plato no. Diyan ang gustuhan. Yumi. Daghang plato manggod magamit guys kay magluto manggod kay sudlag lamas. Diyan ang bisita nila. Nga. Ang bulad, sudlag suka. Nang daghan kay taghugasan guys. Sa duha na kabuok diri na muyo. Daghan kay taog hugasan na plato niya. Natingog man ni kay wala may agas. Tawon naman ni agas pero pagkagasan magkusog pud ato ang ihi ani guys. Kusog pay atong ihi ani. Pero arang-arang na lang ni kaysa walay agas. Gamit na lang sa planggana guys kay aron kuan mapundo ang tubig diri.
Nahuman ra gid guys. Nahuman na ang ato ang hugasan. Ito lang sa aming pagasan niya para bukulo ng tubig diha. Maghiwa ta aning kalabasa kaya tuong mag-prepare na ta para squash ukoy. Awag atong tubig. Sumay na magpuan ni, dili ni siya daot. Gahit din siya guys. Nakakaon na ba mo kuan guys kanang squash ukoy? Maghimo ta karon og squash ukoy mo ay atong ipanihapon. Wow, gwapa kaayo ang kalabasa guys oh. So ato ang i-prepare kay ato man ni siyang paan sa nato og liso. Atong gihiwa guys kay para kuan dali ra siya kuhaan nato og liso. Then ato asad ni siyang panitan kay para ini kuan nato ani kung ato na ni siyang i kuan gagmay yun sa panganan na kana bangguron ba inibanggod na to ani dili ni siya gahi pero di lang nato kuhaan tanan og panit. Gwapa jud kaayo ang kalabasa guys o orange kaayo niya o golden yellow gid siya ba niya labo. Ya kani kay naablihan na ni dali ra ba ni siya malata kung maablihan na unya dako para ba ni siya o ato lang ning ipanghatag sa nay mulabay diha o nga ato ang silingan ato lang ni ihatag kay di man sad ni maapas og kaon kamera mangduha diri mauna nga atong ihatag ning uban. Kani so duha ka buok ang hugasan. Susunod na tong buhaton guys is ato ang bangguron ang kalabasa. Dire na lang nato ibutang sa planggana ang ato ang kuan ng binanggod. So kini siya mo ato ang gamiton og magbanggod ta para sa ato ang squash ukoy. So ingon ani siya guys o nga ato ani siyang bangguron.
Balhin ta sa lamisa kay para kuan makapwesto ta og tarong. So bangguron ang kalabasa guys kay para magagmay siya. Kani siya kay kaning gibanggod kay murag kuan ni mga tunga sa kilo nga kalabasa. Giapil og nodnod ang giapil og banggod ang Bombay para naa siya'y lamas. Tangan na to og cornstarch. Cornstarch, then atong tangan og tangan na to og itlog. Tangan na to og asin. So, mauna ni ang hitsura guys sa ato ang pritohonon nga para squash ukoy. So, mauna siya, unya, butangan lang nato ni og harina nga gamay. Butangan na to og harina nga gamay para di kaayo siya magbasa. Okay, ready na to fry ang ato ang squash ukoy. So guys, nag-init na ta og mantika para sa ato ang prituhan sa ato ang squash ukoy. Kita ka na dito sa ibahe ha. So ato na siyang i-flat guys, inig-abot diha sa kaha para maluto ang kuan tibuok. So pareha ni siya kuan guys kanang magtorta o bulinaw. Pareha ni siya paagi. Kani healthy lang ni siya kay squash man ni. Mura siya kanang ang pangalan niya kay squash ukoy man ni, pero para mura pwede po siya hinganlan nato og tortang kalabasa. So tortang kalabasa ni siya guys. Lami kay ni lami gani ni siya lanlanon, bahalag di na ka mag-rice.
siya guys. Lami na kaayo kaunong. Humot. Humot yung ang atong squash. Kuan yung squash ukoy yung humot na yung. Hello guys. Naluto na gyud ang ato ang squash ukoy. Humot kaayo guys. Mga upat ka batch ag ato ang giluto. Nakaluto ag atong gibanggod ganiha kay mga 20 ka ingon ani 20 ka buok ang nahimo. Manihapon na ta guys. So mauna siya ang ato ang squash ukoy. Guwapa kaayo guys. Dali ra kay naluto no. So makakaon na ta og panihapon. So naatay sabaw guys. Ang ganina ni nga sabaw giinit. Niya ag ato tinula nga isda napay usa ka buok na hibilin oh. So let's eat. Kaon sa mi guys.